Ang pagsimba sa adlawng Domingo mao kana ang pagsimba sa pundok sa mga pagano. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. Mayong adlaw, lakbay Katoliko. Ato ning pansinon si Mr. Jamie Renisis magwawali sa Seventh Adventist known as ang mensahe nga nagdilaab. Ano yung gigamit karong account. Nangatake na po ni about aning atong Domingo og ni Reverend Father Darwin Gitgano. Tanawon sa nato ang iyahang pahayag. Atong paminawon kining pari nga pagano. Makiksunan ko nga niyanin ni karon kung tinuod ta nga nahigugma sa atong kaugalingon. Musimba kita kada Domingo. Ang pagsimba sa adlawng Domingo mao kana ang pagsimba sa pundok sa mga pagano. Ang pagsimba sa adlawng Domingo o mausad na ang marka sa mapintas nga mananap ang pagbalaan sa adlawng Domingo. Mao nagisuwat dias gipadayag kapitulo 13 bersikulo 16. Mao ni ang documents. Ito iyahang pamahayag. Una, ato ning tubagon ang iyang unang isyo. Ingon niya, Atong paminawon kining pari nga pagano. usa ka tinuod ni. Ya tinuod yung naman kung moingon ta og si Reverend Father Darwin Gitgano usa ka paganong pare. Remember, sa kamo nasayod man mo ana sa badista nga ang pagano nagtuo na sila nga wala Eucharistia, wala gailan ni Kristo, wala mo tuo sa gitawag na tuog gining kabalaan sa atong simbahan. Sama mo ana mga Seventh Adventist sa pagano. Kay ang among pare na ang pangulo mao si Kristo. Hebrehanon kapitulo 3 bersikulo 1 nag-ingon, mga igsuon kong Kristohanon nga gitawag usab sa Dios, himuan ninyong panag-ingnan si Hesus ang apostolo pangulong pare sa pagtuo nga atong gihuptan. Biblia ha. So kaning kaparian sa simbahang Katoliko laray na ni Kristo kay sila mismo mga pare sa simbahang Katoliko ang ulo ana si Kristo, ang pangulong pare si Kristo. So dili pagano ang among kaparian kay ngano man ang pagano ana no sila ra kay wa mo tuo og Eucharistia, wala mo tuo aning atong kabalaan sa simbahan. Mo nang nagpamatuod yun ang ilang dako nga paglaom nga libro nga gisulat ni Ellen Goldwhite niingon sa pahina 43 mini nga paglaom. So nasa sila dako nga paglaom pero mini giingon dire ang doktrina nga kita natural nga immortalidad gikan sa filosofiya nga pagano. So di gyud ay pagano ang Katoliko kundili ang Iglesia Adventista mo'y pagano. Ilang doktrina pagano. Unsaon man pagkapagano kuno aning Katoliko aber? O kapasar ba din ang Katoliko sa pagkapaganismo? Dili ang nakapasar sila kay sumala pa sa libro nila nga mga Seventh Adventist Church nag-ingon. Kining libro nga ang hitabo sa katapusang panahon nag-ingon sa pahina 213. Nag-ingon ang maong libro, diha sa Katoliko adunay daghan nga hilabihang kamatinud-anon nga mga Kristohanon nga nagkinabuhi sa tanang kahayag nga nadan-ag diha kanila. Og ang Dios magabuhat alang kanila. O ang Dios gani nagbuhat na to alang mga Katoliko unya paganismo na hinoon. O mindset, Renisis mindset, ikaduha niyang giingon. Ang pagsimba sa adlawng Domingo mao kana ang pagsimba sa pundok sa mga pagano. Unsa ka tinuod na nga matod pa niya nga ang pagsimba kuno sa adlaw nga Domingo mao daw kuno na ang pundok sa mga pagano. Diba? Pagano gingon niya. Ato kuno usisahon ang Biblia mismo kung ang mga apostoles unsay gisimba nila nga adlaw. Saon na to ha. The Message Bible. Saon na to. We meet on Sunday to worship and celebrate the Master Supper. Nawara? Worship pa adlawng Domingo. Unya kining adlawng Domingo hang giingon dire. Giklaro na sa atong Biblia gihapon nga Greek Interlineal Tagalog. Ang translation sa Tinagalog nagingon.
nang at sa una ng mga Sabat, habang nagtitipon kami upang magputol-putol ng tinapay. Sabat ang giingon ha, so kanang giingon diha nga Sunday Sabat na. Biblia nga tong giukay ha. Next, tanaw na to kung wa ba manimba ang mga apostolis gihapon sa adlawng Domingo. Direta sa maayong balita Biblia atong basahon. San Mateo 28:1. Tapos sa adlaw nga igpapahulay, uti pasabutan niya sa mga Hudyo. Sa pagbanag-banag na sa buntag sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. So to make the story short, nangadto ni sila sa lubnganan ha. Medyo taas-taas man ning istorya ha. So aton na lang i-direct. Nya sa verse 9, kay pag abot nila sa sementeryo, paghuling nila sa lubnganan, wa na mas Kristo dito, kinabanhaw naman. Verse 9, unya sa kalit misugat si Jesus kanilag miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Miduol sila kaniya ug mihikap sa iyang mga tiil ug misimba kaniya. Unsa tong adlaw? Domingo. Unya kining giingon diri sa San Mateo 28:1 sa translation gihapon na sa Greek Interlinear Tagalog atong tanahon. San Mateo 28:1 Greek Interlinear ha. Pagkatapos at ng mga Sabat sa pagbukang liwayway sa isa ng mga Sabat. So Sabat gihapon di ay ang Domingo. Mao na Mr. Anisis o mga Sabadista nga lantawan ni kong video, dili na to malikayan nga ang diksyonaryo ni hatag sa ilahang mga kahulugan unsa ang Sunday. Unsay Sunday? Unahon nato ang giingon sa wala na cover nga diksyonaryo nga karaan na kistan ambot ug unsa na ning mga tuiga. Sunday, the first day of the week, the Lord's Day, Christian day of worship. Yaw. Diksyonaryo ha. Laing diksyonaryo atong basahon. Funk and Wagnalls Standardized Dictionary. Basahon na to. Sunday, the first day of the week, the Christian Sabbath. Ang Sunday unsa? Christian Sabbath. Dapay laing diksyonaryo atong basahon. Funk Wagnalls New Comprehensive International Dictionary of English Language. Basahon na to ang meaning sa Sunday. Yeah. The first day of the week, the Lord's Day, the Christian Sabbath. Klaro kayo ha? Mga diksyonaryo nagtugan nga ang Sunday, Christian Sabbath. Dapay laing diksyonaryo atong basahon. The World Book Dictionary gyapon. Yeah, meaning sa Sunday. Sunday, the first day of the week. Sun, the day of rest and worship for most Christian. The Christian Sabbath. Dapay lain kining Nelson's Dictionary of Christianity. Ningon sa diksyonaryo. Sunday, the Lord's Day, the day of worship for Christian. Dapay lain ang ila mismong libro kaniya, The Almost Forgotten Day, nga gisulat ni Mark E. Pinley. Kani si Mark E. Pinley, usa ni siya ka banggiitang magwawali sa Seventh Adventist Church. So basahon na to ning ilang issue kaning question and answer about Sabbath. Yeah. Question number 1, does the New Testament teach the disciple worship on the first day of the week? Answer, it is open stated that the disciple and the early church keep the first day of the week holy and honor the resurrection of Christ. The Bible teaches clearly. Last kaning niya atong ukayon, Bible Companion. Unsay gingon diri pahina 654, Sunday Habagudi kaniya. Unsay ang uluhan na niya? Made for humanity, Jesus the Lord of the Sabbath, the Lord's Day, the day of rest. Asa naman tong gingon nimo nga Ang pagsimba sa adlawng Domingo mao kana ang pagsimba sa pundok sa mga pagano. Sa ato pa kung sakyan nato ni unang napagano ang mga apostolis ani kay nanimba magdomingo. Di ba? Pastilan niya. Tinuod ba ning giingon niya nga ikaduhang isyu niya sa Domingo ha kaniyo? Ang pagsimba sa adlawng Domingo o mausad na
ang marka sa mapintas nga mananap ang pagbalaan sa adlawng Domingo. Unsa ka tinuod na? Ha? O tanawon na to ha. Ang ila mismong libro atong tantawon. Ang ila mismo nga libro ha. Kining giya sa pagtuon sa Biblia, Eskwela Sabatika sa mga hamtong Enero to Hunyo 2018. Basahon nato. Kung ang pagsimba bas adlong Domingo, mao bagyod ang markas mapintas nga mananap. Sa pahina 364, nagpasabot ba kana nga ang mga Kristohanon nga nagsimba sa Dios sa Domingo adunay timaan sa mananap nga mapintas karon? Dili. Unya mo ingon dayon siya nga Ang pagsimba sa adlawng Domingo o mausad na ang marka sa mapintas nga mananap ang pagbalaan sa adlawng Domingo. pastila na lang intaw ni Modong. Libro ninyo mismo nagingon ha. Dapat makabalo mo ani kay sabadista mo. Ug wala tay mabasa sa Biblia nga ang musimba sa adlawng Domingo iya na sa gitawag og pagano, mapintas nga mananap. Kay kung maunay atong sundon nga rason, ang mga apostoles nga nagbantay sa adlawng Domingo nanimba. Iya ditos pagano. Di ba? Nakadawat ditos mapintas nga mananap nga timaan. Lain na pong isyo. Kanang iyahang katapusan bitaw nga gitawag source kaniyo, yung gikutlo nga source. Questionable na kay ngano man walay title sa libro niingon rag Cardinal Gibbons mo nang di ta paila niya kay basig pariha unya nis debate nila ni Reverend Father Darwin Gietgano ug ni Jimmy Ranisis siya ba nga nagdala og mga ebidensya quotation gisulat ras band paper pagkang luoya gigamit niya ang Revelasyon or gipadayag kapitulo 13 bersikulo 16 nga timaan mapintas mananap marka kun ato nang i-contextualize nasa verse 18 nga kana dayeng timaana kanang ipatik gikan nas number nga 666 basig nalimot ni Jimmy Ranisis si Eileen Goldwhite ang ilahang founder pod 666 pod nilusot nga ngalan kay ngano man kung basahon na to ang verse 18 niingon sa labuton kini ang maalam makasabot sa kahulugan sa numero sa mananap kay ang numero niini simbolo man sa usa ka ngalan sa tao. Ang numero niini 666. Makwenta din mo ng Domingo, Sunday sa 666. Dili kay ngano man ngiingon diri ngalan sa tao unya kinsa mangalanan nas taong katumanan ana kay revelasyon man about man is prophecy. Kang Eileen Goldwhite mao na nga di nato malikayan ang ilang libro kaning ang dakong away tali sa maayo og dautan niingon gyud ang pasiuna ani atong basahon. Kay daghang bakakon nga mga manalagna nga manungha sa kalibutan unang Juan 4:1 hinuon lakip na niini si Ellen White. Mao na bantay ta pag-ayo aning mga tawo nga hilig kayo pangatake unya way igong ebidensya. Kung moingon tag pagano tanawa ang kahulugan sa Saturday asa nagikan term nagikan sa Saturn day. So kana paganismong klaro kay tanan dili ning Domingo ha. Mo nang magbantay ta pag-ayo ani. God bless.